tanaw. Kabuha ka nga ni mo. Ngayon nga rin kabuha ka speedy o. Naana ng kalawgaw. May unsa man si speedy nahubog o unsa. Bibit-bit na yun ko breed horse. Bachelor. Yan, kuha dito mag-inom. Yan, dalang sayaw-sayaw. Dang sayo-sayo niya. Sapid-sapid. Gunit ka sa microphone. Gunit sa microphone niya. Gunit sa microphone niya. Gunit sa stando. Baso. Niya, sige kanta-kanta. Puro nilawgaw. May nga din. Nahubog na speedy. Puting lingawa nila nagtanaw. Dali kayo diya. Gawasong mo ng kabuang nako. Pohon. Kamuray ka mao. Nailaw ko kung kamao man kaning taga-bukid puro. Binutbut anaasang ako ang hinambog. Kung tao ba na sa giingon nga orasyon ang tanag sabit-sabit nagabitay yang lana-lana nagkumbabit yung igit. Tao na pin kay mo. Giguto no, giguto. Giguto na stiya. Tao na lang, tao. Lagi na. Tagabuang na ko lagi. Mugawas lagi ni kabuang na ko. Ang kono ni mama ni mo usa ka kaldero nga dako. Baboy? Baboy. Para saan? Kisa mo palit. Wala. Naara sa inyo. Na. Kinamutay ba nga ang baboy ni Ojeng ani kuan ubing kay nadaot. Yawasan na lang. Karon? Tumusang andilo. Usali ko kaldero ang nagtrabaho.